and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Ipaupos ako ang sipir sa akong karsones. Uy, tayong pasa. Ibatay lagi unang imong gigunitang armas, sir. Kay, dili ko makakonsentrate sa lollipop. O gikasubo na ako, dili mahimo. Pasag di ko nga na ako iputang ang tumoy sa akong armas. Sa imong o. Samtang mukaon ka sa akong lollipop. Okay. Ipaubos ang sipir sa akong karsones o kuuta ang akong lollipop o kana. Sige na. Ay, may nasa na dyan ko anya, day. Uno, dos, unsa man mire. Lagi, sir. Paabot, good. Abri na ang akong karsones. Apurado kay ka, uy. Bebe. Oh. Wow. Kakrapi na ba sa bani, sir? Oh. Halo, nangisog man ni, sir. Ipagawas tayo ng akong lollipop. Dali. What's up, Dali. uy? Relax. Lagi. Dali ha. Uy. Lollipop di ay, ha? Lollipop? Usap ka mo, Tomas! Patay nas, boss ni mo, bay. Uy! Kaagnes! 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 Paduhay. Paduhay ni hitabua. Kadiyot, kay gihubuan ko ng animal. Magilis ako. Sa man, nahitabo yun? Hapit na gyud. Hapit ako makuha. May kabayo ng animal. Ako lang unang giromansa. Aron dili makasud. Hapit na gyud siya makasud. Naluyan ako hapit. Maigani kay may buto. Ug nahunong kining animal. Biragod, be. Biragod. Agnes. Animal ni. Hapit di ko makuha aning animal. Da. Naukab lagi ng imong agtang. Pikod ka ni, be. Dere mong armas, oh. Mutanaw ko sa Teniente del Barrio. Uy! Ang imong panty! Gilangkas animal! May pagkabugtos garter. Di na mabalik og sa loob. Hain man! Ha! Nagbuyod na din eh. Naigo sentro sa agtang. Nganong nagdugo man iyang punjuhan? Aw, imo sa di ang gitarget ang iyang kinatao? Oo, ang. Tana na. Tana. Ato ning sakyan ang ilang jeep. Atong sakyan. Ano naman di ay? Ato ning dadon sa kampo. Husto. Tana. Tana. Oh. Kaagnes? O kamere. Sakyanan karon. Naakyod. Nagkaduol na. Unsa atong buhaton? Unsa kamere? Doon na sila. Kapot! Bulot! Bulot! Ako na inyo! Kanang batsi, oy! Buka ni nga itong isupay! Ampun. Mauni. Na! Ako masay mo pangutanon nga dili mo sa tataga din eh! Magidangatan ni Ron! Pagtarong, oy! Wala ko mahibaw kung pabalik na ng sabay. Pero murag di gini mao. Para na be! Para! Dili gyud ni mao! Dili gyud ni mao ang atong gisubay! Aw, way problema. Balik ka sa agi. Unsa naman ni oy? Ngano man na? Sige lang. Ay lagu kabalaka, good. Diyos! Unsay mo na
makita sa luyo? Gisundan ta nila. Ha? Nagpainom sila na itong kamere. Ahak ka ni Jipa, uy! Nagkatuon na sila, kamere. Musukol ta, kamere. Last na lang eh! Last na lang eh! Dali! Subay na ni Dana! Subayan na! Nagsigil-tira na to, kamere. Wala! Tanawa! Tanawa! Tanawa, sunahan! Mura ka na napita, Agnes! Yan, tagi kang napita! Maudal kiningdan ang atong nagyan! Opo! Opo! Kamere! Pantay! Naay mga tao sa unahan! Mga armado! Patay tani! Mga kauban sila nato, Agnes! Unsa? Bising niya sila nato, kamulahos na! Sila na yung mahibawang mugukod nato! Ipadapin nato ang jeep! Kamere! Nangambak ang mga animal! Muapil ta sa gubat ka, Agnes! Kada! Why ibili nilang buhi, Kameri? Patyon silang tanan! Mo ka na yangay ninyo! Cleaning! Naglimpyo na sila, Kamere. May mga armas pang madugang sa atong hukbo. Sunugon ang duha ka sakyanan! Na, nagkayo na ang duha kasakyanan, Kamere. Dili may magdugay tagi. Misulbong ng itong kay aso. Dili may bukod. Kung makakita sa may bukod sa mga aso. Mga kauban! Kamere, Sige mga kauban! Mapulang salamat! salamat! Tana! Tana ka, Agnes! Ngano ka, Kamere? Kuan? Nalipog ko. Kamere! Nasarasay ka! Kamere! Oh! Dugo! Mga kauban! May igo si Kamere! Grabe ang iyang igo! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!